Nganong tagaan mo respeto pagtahod ang imayan sa mahal nga birhen tungod kay mahal na birhen mismo inahan ni Ginoong Jesucristo na ay koneksyon kang Kristo nag-provide og unod og dugo kang Ginoong Jesucristo manang gitagaan na mo og dakong pagtahod kanang inyong Ellen G. White wa man na kalabutan Kristo sulpot Ginoo ko pregaba siak actually di rin siya matawag na siak sulpot yun kay siak siya kang William Miller pero in terms of sa Catholicismo sulpot gini si Ellen G. White yung pa na sayop daw ko ang pagdagup sa mahal nga birhen ingon na Ginoong Jesucristo 17 Gs sige ingon na Ginoong Jesucristo kay pinaagi kanila gipasidunggan ako liman ka kay pinaagi kanila gipasidunggan ako. Ngayong panagano sila sa Lucas Kapitulo 10 verso 16, ang nagdawat ninyo, nagdawat nako, nagdawat sa nagpadala kanako, ang nagsalikway ninyo, nagsalikway kanako, nagsalikway sa nagpadala kanako. Ang rason na padala lang, yung napos silang mga apostoles man to, mas lamang apostol ang mahal nga birhen. Kaya siya ang pinakaunang misunod sa kabubuton sa Ginoong Diyos. So kung gidawat nato ang mga apostol, gidawat nato ang mahal na birhen, gidawat po nato ang atong Ginoong Jesucristo.